US-based nga non-government organization adunay misyon nga i-tour sa Pilipinas ang mga Pinoy nga estudyante gikan sa Amerika. Ani report. Dili lang kini usa ka simpleng field trip sa mga estudyante. Gikan sa Amerika, sa Pilipinas ang destinasyon nila nga inisyatibo sa non-government organization nga nakabase sa Boston, Massachusetts. Kauban ang Philippine Living Heritage Initiative, pipila ka mga Filipino-American high school student ang misalmot sa among leadership program. Lakip sa tour ang misyon nga ipakita kanila ang kultura ug ginaiya sa mga Pinoy. It is life-changing because there are so many Filipino-Americans in the diaspora who have a deep desire to really understand their roots, to know who they are. Giaduan sa mga estudyante ang nagkariang lugar gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Nag-enjoy sab sila sa mga Pinoy dish ug ila sab gidayo ang mga iladong tourist destination sama sa Intramuros, San Agustin Church, Fort Santiago ug uban pa. Just being here in the country, talking to other Filipinos, tasting the foods, smelling the smells, just being here and really just trying to understand what it's like to live here in the Philippines. By letting them see the beauty of our country, the nuances of our culture, it will establish a certain self-awareness of what it means to lead as a, young Filipino leader with a global mindset. They can come back in their own time and then think about how to give back to the country that we all love. Adunay pipila nga sama ni Riley nga ikapila na nga mibalik sa Pilipinas apan first time kuno niya nakatour ug nakita ang abundang kasaysayan sa nasud. And just learning more about our roots of stuff we might not have known if our parents didn't tell us, or we might not learn in American classes because they're not always in detail. Importante alang sa mga estudyante nga dili kalimtan ang ilang gigikanan. To delve more into the historical aspects of the Philippines, and it's really helped me understand my identity through that lens. Magpadayon sa bang grupo nga mahimong tulay alang sa mga estudyante. Aron sa sunod nilang bisita, dili na sila mahimong dayuhan sa kaugalingon nila nga nasud. Ako si Sara Hilomen-Velasco para sa One Mindanao.